Usa sa mga labing kinaham sa mga turista sa Bohol, ang puti nga kabaybayunan sa Panglao. Apan sa nagkadaghan na ang mga turista, napauson usab kanila ang mangita o mga lugar nga dili sila masamok sa ubang mga turista. Duol sa mga resort sa Panglao, ani ay tulo ka isla nga may gitaguan nga mga bunbon nga makalingaw sa tibuok pamilya. Ang nakalisod lang, dinhin ining tulo ka mga isla, dinhi usab makita ang mga labing nindot nga gasang, mga panon sa mga isda nga naglipang ug mga buhilaman sa kadagatan nga lisod hingtupngan. Gani aron kini dili mapanamastamasan ug kanunay mapanalipdan, usa ka balaod ang nagpasulod niini mga kadagatan nga lakip sa mga angay gayod nga protektahan aron masud-ong usab sa mga kaliwatan. Apan naunsa ba nga mismo sulod sa daw paraiso nga lugar nga gipanalipdan? Ang mga tandugon kaayo nga gasang mao naman hinuoy gisuwat-suwatan aron ikabilin sa kadagatan sa Bohol ang ilang mga pangalan. Agi og pagsilot sa makaulaw nga binuhatan, ang maanindot nga mga protected area sa Panglao Island Protected Seascapes karon gipasiradaan, paghatag og higayon sa kalikupan nga iyang ipaalim ang mapagpagahas sa mga tampalasan. Matud pa sa mga tinubdan, kung maablihan man nagaling og balik, kining mga kadagatan mas istrikto na ang mga pagbantay nga masinatian sa katawhan ug ipatuman ang mas hapdos nga silot sa mga nagtamhang ngano nga kini atong angayang patunhayon ug apanalipdan. Gikan diri sa Pungtod Island sa Panglao Island Protected Seascapes alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.